Question number two. Number two. Ang insulin o ang melatonin sa lawas at oh,
Though I could pride myself in battles won, for I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I'll overcome. Oh, I could stop and count successes like diamonds in hands, but those trophies could not equal to the grace by which I stand. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power. Jesus, for He
is right there with you. He knows just what you need. 'Cause when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. Everything you do.
you, Lord, for your mercy never failed me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life
Ladies, our esteemed speaker, Dr. Alma M. Esparragoza. Dr. Esparragoza is a dedicated healthcare professional, a loving mother, and a devoted wife. Currently serving as a nursing faculty member at Weimar University School of Nursing in the United States of America, Dr. Esparragoza plays a vital role in shaping the future of healthcare professionals. She graduated with a Bachelor of Science in Nursing from Mountain View College in 1993 and went on to obtain her medical degree from Cebu Doctors College of Medicine in 2001. Continuing her pursuit of knowledge, she completed a master's degree in nursing from Suleiman University in 2006. Dr. Esparragoza's commitment to holistic and natural approaches to healthcare led her to pursue a Doctor of Naturopathy degree from the International Institute of Original Medicine in 2021. This additional qualification allows her to integrate alternative healing methods into her practice. With her diverse educational background and personal experiences, Dr. Alma M. Esparragoza brings a unique perspective to the field of health and wellness. Her expertise, empathy, and dedication make her an exceptional health lecturer. Let us give a big round of applause as we welcome Dr. Alma M. Esparragoza to the stage. Good evening, everyone. God has been so good. Tonight, before we are going to pray, let me just take this chance to thank each and every one of you for coming. I would surely be missing all of you when I go home back to U.S., but surely your presence is a blessing. Second, I would like to thank Pastor Asoy for the trust that you have given me. You know the backstory of this. And also, I would like to ask to thank Pastor Charles and Pastor Barliso for giving me the chance and privilege to become a part of this special work. And above all, I would like to thank the Lord for using me, a rusty nail, a humble servant, to be part of this work. Let's pray. Dear Jesus, thank you for you have been so good and so kind. Make me as a rusty nail fastened upon the wall that you can paint your beautiful picture. Hide me in the shadow of the cross that your name alone will be glorified. Reclaim your promise in Psalms 81:10. I am the Lord thy God that brought you out from the land of Egypt. Open your mouth wide and I will fill it. Thank you, Lord, for being with us tonight. And bless our time together, we pray in Jesus' name. Amen. Karong kagabi una, atong humanon ang three-part series na gitaytol og The Whole Thing, a comprehensive, holistic, innovative, evidence-based, cutting-edge health message. Siguro naghunahuna mo, ngano gyud for tulo kagabi ang atong lang gisturyahan ang stomach. Ngano gyud sa tulo kagabi gilaid ning foundation. Kung nangutana mo, Ana, the same na pangutana na nasa kong brain. But it reminds me of the time in the Garden of Eden, right? Ang una nga temptasyon is actually ang pagkaon o ang pagbutang og food sa atong tiyan. That's why if we are going to overcome, kung ma-overcome natin itong temptation, we can also overcome a lot of things by God's grace. Let me just have a quick review kung unsa atong gi-discuss before. Remember, nag-discuss ng circadian rhythm. And nagsulti ta nga ang way na ma-regulate ang circadian rhythm is ang atong time sa pagkaon, ang atong klase na diet, di ba? Plant-based, whole food diet, o ang atong circadian rhythm. O makadisrupt ni kung irregular ang atong eating. Pag makita ta pagkaon, mukhaon na punta, right? Or, remember, mukhaon tag high-fat diet. And in fact, kaninga slide, nag-usab lang ni siya pag kinumdum sa ato, na kung ato dem body clock, wala siya nakasynchronize, o kung wala siya naka-align, maskin ang the same lang na pagkaon ng atong gikaon, mudako giyapunta. So, ang tagoy sa ato, adili, kundi, right? So, dito ganahan, ana, gusto tayo, ana, yun ang taghoy. But because of our disrupted biorhythm.
Sa 2017, nagaingon kanina research, diabetes is accompanied by dysregulation of the circadian rhythm. So glucose metabolism is regulated by the circadian rhythm. O kung nakahinumdum mo sa atong previous lecture the previous night, di ba sa buntag musaka ang insulin, sa gabi musaka ang melatonin. So kung gabi mo kaon ta, syempre dili masulod ang insulin sa ang pagkaon sa atong cell, kay wala may si insulin na gisecrete sa atong body, isa ka way na makadevelop sa atong diabetes. And in fact, si Dr. Panda nagaingon, kung naguba daw ang atong circadian rhythm, risk ni siya sa daghan kay na sakit, namely obesity, mudako ta, right? Diabetes, heart disease, fatty liver, gut disease, cancer, and the list goes on and on. Ug ang makahibulungan, ingon siya, kung in-nurture daw nato ang ating rhythm, makaprevent ta, makamanage ta, and this one is very also powerful and wonderful, even reverse many of these diseases. Kung karong kagabahiyon, makaingon ko sa inyo ha, nakit-an ako ni sa Lifestyle Center na akong gitrabuhon sa US, there are a lot of diseases that are actually reversed through a healthy lifestyle. The sun is the Lord's doctor. Remember atong giingon kagabi, na pagsiga sa adlaw, muset na sa atong rhythm. And there is healing in his beams, one of nature's healing agency. And in fact, di ba, ang physiology, pagsiga sa sun, right? Kung magpainit ta, ang atong skin mag-convert o vitamin D. Ang vitamin D na gihatag nila, dili lang ni ma-pop up na atong inumon na tablet. But kanina vitamin D maka-help ni regulate sa atong immune system. Remember, maka-set sa atong circadian clock. Maka-help sa atong hormone, maka-help sa atong autoimmunity, maka-inhibit niya, maka-decrease siya sa development of cancer, maka-reduce sa atong stress, maka-regulate sa atong glucose, reduces insulin resistance, o ang atong receptor sa atong cell. Now, naguna-una ka, ang melatonin actually, naingon ang sensya, 95% of melatonin is made inside the mitochondria. O kanus amanis lamahimo kung magpainita. So kinahanglan yun na magpainita. So this essential mga at least 20 minutes a day. It protects the mitochondria by neutralizing excessive free radicals. And in fact, na ay mga lugar sa ubang kalibutan, let's say for example sa Iceland, right? During winter, gamay lang ilang during winter time, daghan ilahang gabi, so gamay la ang sunshine. This can also lead to depression. Now, I read, nature is God's physician, right? So ang kagwapo ani, kay ang mga way sa Ginoo, maka-privilege tanan, kita tanan, dato og pobre, taas og mubo, payat og taba, free, gihatag para sa atua. So, nature is God's physician. Na ay isa ka book na gi-entitled ni siya The Last Man in the Woods. So, makalid actually ni siya sa nature deficit. Unsa man ni, because of the mga high-rise building, no, ang mga bata or ang mga tao, dili na sila amid sa nature. So, ingon niya, ingon ni Richard, ingon siya, nature deficit disorder describes human alienation from nature. Kung yun sa may mahitabuan ni, it diminished their senses, ilang attention ma-diminish, o higher ang ilang rate sa physical and emotional disease, and other things. And in fact, God is calling us back to nature. There was even a study in the book written, Be Happy, Be Healthy, and More. They found out that people that live in places na daga-green, mean trees or anything green, decrease ang crime. So God is actually calling us back to nature. And I read, it says, again and again, I have been shown that God, ang Ginoo, gitry to niya back step by step to His original design. So naagyud itay original design. Unsa man na design? That man should subsist upon the natural products of the earth. This study was done in US by isa ka doctor, no?
Kinaani siya yung mga pasyente na dapat mag-cardiac cath na sila. Pero kung mag-cardiac cath sila, dili man sila makasustinar sa anak na procedure. So, they went into a plant-based diet. And amazingly, according to this study, 99.4% of the participants were able sila to avoid major cardiac events by switching to a whole food plant-based diet. O kanipod na study nag-ingon na nag-plant-based diet sila, naka-help sa ilahang kidney disease. O kanipod nag-ingon na plant-based diet help. Let me just give you a very simple illustration. No? Ang pagkaon, and I will elaborate more of this ugma sa atong, when I started nutrition. Let's just say, for example, ang gihatag na pagkaon sa ato sa Ginoo, ideally, from garden to table. So, dili siya muagi sa planta, right? Kung mukhaon ta og pagkaon, rich in fiber, sama sa kamunggay, kamuti. Pagkaon na ito, ana, ang fiber na associated with, ana, dili mo shoot up dayon ang sugar because ang fiber, ana, mo curve. So, we will talk more about that tomorrow. What else? They also say that plant-based diet can help the fatty liver and other effects. Kung nahinumdum mo, di ba, last night, nag-storya ta about microbiome, and there are a lot of them. Actually, ang pagkaon sa microbiome is actually a plant-based diet. So, nakahinumdum ta, kung dili dahil nato ni kaunon ang high-fiber food, wala sila'y pagkaon. So, makita nato na naay connection ang mind and body. Because kung dili nato ni pagkaunon ang pagkaon sa atong microbiome, maka-affect ni sa atong mood. And I read, between the mind and the body, there is a mysterious and wonderful connection. Mureact ni sila with each other. Kung i-neglect na to atong body, mo-neglect po na to ang mind. So that's why it can also lead to depression. If we take care of our body, it would eventually has a connection to our mind. Naigitawag nila na gut-brain connection. Di ba nakanoong na mo na, oh, imo man ang gut feeling. But actually, there is also an enteric. So, imong brain, ug ang imuhang gut, nag-istorya din na sila. Wa ko kabalo kung unsang klase na lingwahe ilang gigamit, no? Imo sa, or unsa no, English ba, Bisaya ba, Tagalog ba, wa ko kabalo. But they are actually communicating with each other. And in fact, two-way ni ilang communication from gut to brain and brain to gut. Maguna-una mo, kinsa kay daghan ang communication? Gikan ba sa brain, paadto sa gut, or gikan ba sa gut, paadto sa brain? Study shows that 90% of the connection is actually gikan sa gut, paadto sa brain. Isn't that amazing? Abi nato gikan sa brain, no? So they are actually connecting. So this is what we call gut-brain connection, gut-brain-liver access, or HPA, or immune, nerve, and hormonal access. Unsa ginasabot ani? Meaning ang atong gut o atong brain na asay connection. And I read, a close sympathy exists between physical and moral nature. Whatever. Kung unsa daw maka-injure sa itong health, not only lessens the physical vigor, but tends to weaken the mental and moral power. So kung ang ato di ang connection sa atong body o atong brain is very strong. Kung ma-weak ang atong body, mag-weak po ang atong brain. Since the mind and the soul find expression through the body, both mental and spiritual vigor are in great degree dependent upon the physical strength and activity. So sa may buot pa, sabot ani, if we take care of our body, then actually we also take care of our mind. Because remember, na ay connection ang atong body o ang atong mind. Now, maguna-una mo, di ba kanin siya naga-entitled of the whole thing? Kung sa may buot aning pasabot aning whole thing. So kaning whole thing was, we know it since 1300. It's the old language meaning hal. It means being healthy, it means being whole, and it means being holy. And gikan niya sa Anglo-Saxon word. And sa Anglo-Saxon word, dili ni mo sila ma-separate from each other, right? So one root word helps the student learn the meaning of other related words. So ingon sila West Hall, or mingon sila Hail. Kaduwa mo na expression, Hail. Kung musulti dahil sila Hail sa Scottish word, it means they want you to be healthy. They want you to be whole. They want you to be holy. Now, ang Biblia nag-iingon sa John 5:1-15,
Nag-aistorya niya siya sa katong paralytic, no? Na napuyo siya dito sa pool of Bethesda. Na maghulat siya nga ang katong pool mastier sa angel. Ug nagtuo sila na kung ang pool, ang katong kanang tubig, mastier sa angel, kung kinsang una na muambak dito, maayo sila. Pero paralytic man siya, usaon man niya pag-ambak, by the time mastier ang pool, nanay someone na makaadto dito, kaya na-paralyze good siya. One day, Jesus came and said, gusto ba ka ma-made whole? So ang Ginoo, kasabot siya aning na word na hal, meaning healthy, holy, and actually whole. And in fact, it says, God wanted to make a man every whit whole on the Sabbath day. So nasuko ang mga Jews, no nga naman iniyagiayo on the Sabbath day. But God knows the concept na dili lang siya gusto i-heal atong physical body, but i-heal ang atong physical and also our soul. So kung kaning araw nag-appoint na kanidiri ma-happy ka, kanidiri ma-healthy ka, dito na side ma-holy ka, i-separate nila ang being happy, healthy, and holy. However, ang in truest sense, isa lang ni siya ka-araw. Because ang healing sa Ginoo sa ato, gusto siya na we want us to be happy, holy, and healthy. You know, you might be wondering, when God made a church, He also made us a health message. Because God wanted us not only to be happy and healthy, but also God wanted us to be holy. Tonight, as we listen to the story of the great final conflict regarding creation, God is wanting us to rest on the Sabbath day. And in fact, studies have been showing na on the seventh day, ang atong body is actually starting to rest because naay rhythm na gihatag sa Ginoo. So my prayer for each and every one of you tonight that God will heal you, will heal each and every one of us holistically, that we will become happy, healthy, and above all, holy. Good evening. I'll be singing the title of the song, His Eyes on the Sparrow. Yeah.
Our guest speaker is the third preacher in a family of 8 children. He graduated from Mountain View College with a Bachelor of Arts in Theology. He finished his master's degrees in public administration and ministry at the Southern Mindanao Colleges and Adventist International Institute of Advanced Studies. He is completing his Doctor of Ministry degree at Adventist International Institute of Advanced Studies. He is happily married to former Josefa Bagnol. They are blessed to have 3 lovely children and are gifted with a gorgeous grandchildren. Currently, he is Southern Asia Pacific Division Sabbath School, Personal Ministries, and Adventist Layman Services and Industries Director. He moved to SSD in January 2022 to take on a broader range of tasks. Prior to joining the SSD, he worked as a church pastor in numerous locations throughout the Western Mindanao Conference. In 2007, he was elected as the conference's youth and ministerial director. He then served in the departments of Sabbath School, Stewardship, and Communication. Later, he was appointed as Executive Secretary. In 2013, he was voted President of the Western Mindanao Conference. In 2016, he was called to serve a Sabbath School and Personal Ministries, ASI, ADRA, and ACS in the Southern Philippine Union Conference. His passion for service, love for music, and dedication keep him grounded and motivated to serve God more. Ladies and gentlemen, our guest speaker for this series, Pastor Segundino Rimulta Asoy. Hey, mga higala, higasunan. May gabi sa tanan. Dalay ko na Ginoo karong gabi. Og salamat kayo nga nakabalikta. Ikapilang gabi karon sa atong pagtuon. Ikaupat kagabi. Akong i-greet ang tanan nga naa sa Facebook o sa YouTube o sa GSAT o sa atong mga radio stations. Live kita sa Digos, sa Tagum City, sa Mati, sa Tanggob City, sa tanan nga mga radio stations sa Pilipinas, makaigsuunan sa Hope Radio sa tibuok Pilipinas, sa Seventh-day Adventist. Live kita o live sa kita karon makaigsuunan sa atong Hope Channel South Philippines o sa Hope Channel Central Philippines. Atong daigo na Ginoo, pinagis pag-ampo, Ginoong Dios, karong gabi, andam na kaming tanan sa pagtuon sa imong pulong. Gihangyo kanamo. Gikinhangla namo ang kaalam gikan kanimo, kay kun wala gyud ikaw sa among kinabuhi, wala gyud pulos ang among kinabuhi. Amo kining pangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga muluwas. Amen. Akong i-greet usab karong gabi makigsunan ang atoang pinalangga nga presidente sa Southern Asia Pacific Division, si Pastor Roger Kaderma ug sa iyang asawa. I-greet sab nako si Pastor Wendell Mandolang, atong secretary sa Southern Asia Pacific Division, uban ni Pastor Jacen Adap, ang atong pinalanggang treasurer. Dinhi sa makigsunan, dili nato limtan si Pastor Joer Baliso, atong president sa CPUC, secretary Pastor Makirang og si Pastor Inapan ang atoang treasurer. Ang atong presidente, Pastor Charles Nogra, Pastor Palihog Tindog, Pastor palakpakan nato ang atong president sa CBC, kauban siyang asawa, og si Pastor Gutierrez, ang atong secretary, og si Sir Yuli, ang atoang treasurer. Karong gabi, makigsunan, inspired kay ko tungod kay nalipay gyud ko nga perti gyud natong punoa diri sa atong hall sa Waterfront Hotel. Palakpak mo diha, mga kaigsunan. So karong gabi, atong pasalamatan ng Ginoo ni atay mga leaders sa atong church, Dr. Arrogante, uban siyang asawa ni Astubangan, sa tanan ng mga directors, dili na muna ko manganlang tanan tungod sa kadaghan og salamat gyud, labi na gyud sa mga ESI officers sa ato CPUC. Karong gabi,
Ang atong topic makigsunan giluhan kini creation speaks. Nagasulti ang nilalang sa Dios. Bisag asa ka mulingi makigsunan sa iyang mga binuhat, klaro og tinuod gyud nga naay Dios. Tinuod dili. Kada lang imong dagway daan. Salamat gyud ka nga naay Ginoo. Ibutang tanawa og ang imong ilong diri gibutang. Apiki baya. Dili tingali kay gwapo makigsunan, dili kay balance tingali. So bisag inani ra na atong dagway, ayaw ka gool. Kay gihimo ka nga sama sa dagway sa Dios. Okay? Niadtong 1840s, daghan kaayo ang mauning tuiga, mga tuiga nga grabe kadaghan ang mga panghitabo ug kausaban sa tibuok kalibutan. Ngano man, dunay gitawag og social, political and scientific religious revolutions nga mao'y nagausab sa kalibutan. Pananglit, 1844, si Charles Darwin, kinsa ngalan? Popular kayo ni si Charles Darwin tungod kay naa siya'y libro nga The Origin of the Species. Ha? Di anang tuiga, diha nagsugod ang iyang pagsulat ni ining manuscript may tungod sa Origin of Species. Ug atong tan-aon, unya, kanus agid na na-develop pag-ayo nga nagsulat siya may tungod sa evolution nga ang tibuok kalibutan misunod halos kaniya makigsunan. Ug dili gyud ka mubasag Bible, malibog yung kapag-ayo, di nakabuto o Ginoo ni ining gisulat ni Darwin. Diba? Padayon ta. 1844 gihapon, si Karl Marx, singalan? Naghimo po na siyang manuscript, The Communist Manifesto. Unya, gisubmit niya dito sa Paris makigsunan. Ang communism na publish, nasulat o nabasa sa tibuok kalibutan. Mohinungdan nga daghang nasod nga communist, di ba? Grabe kayo. Influential kayo ang communism. Sa laing bahin, 1844, si Samuel o singalan? Nabasa ninyo? Samuel Morse, first digital transmission. Hinomdo mo sa una atong telegram? Hinomdo mo sa una? Wala pa'y cellphone? Siya ang origin, anak. Siya'y inventor, anak. Wapo kayo. Unya, ang first telegraph message was from Washington, D.C. to Baltimore, Maryland. Kanang Maryland, naadiha ang atuang sa Adventist, naadiha ang pinaka-main office. Og salamat sa Ginoo, makasabot ko, anak. Kanang Washington, D.C., paingon sa Maryland, dili kayo layo, mga kaigsuunan. Gani, karong July 25, karong tuiga, karong next month, mubalik na po ko sa Amerika tungod kay nako'y meeting, dool diha makigsuunan, posibleng nga mulahos ko kay ganahan ko diha sa Maryland, akong ipangumusta ang tanang makigsuunan. Last year, gitravel ko na, makasabot kong unsay distance igsuon, diha di ay nagsugod ang gitawag og first digital transmission, mga kaigsuunan. Si kinsay ngalan? Si Samuel Morse. Og niadtong 1859, unsang tuiga? 1859, na fully developed gyud ang gisulat ni kinsa? Ni Charles Darwin, mga kaigsuunan. Ang may tungod sa evolution. Unya, usas sa iyang gisulat, matod pa niya, iyang gipublish diri, giintroduce niya ang iyahang sinulat makigsuunan. Ingon diri, it introduced the theory that populations evolved over the course of generations through a process of natural selection, a theory that became the backbone of modern biology. Grabe ni siya makigsuunan kay ang influence mikailap gayod sa kalibutan. Gani, kung imog yung tan-aon kini, nagpasabot ni makigsuunan nga dili na kaayo ka makasalig sa Dios sa iyang sinulat kay matod pa niya
nag-involve raman ang kalibutan, walay maglalalang. Walay magbubuhat. Diba? Kung imong basahon ang Genesis, in the beginning, God, unsa man, created the heavens and the earth. Ang unang yung teksto sa Biblia, nagpasantop nga ang Ginoo maoy maglalalang. O kining sinulat ni Charles Darwin makigsuunan, maog yun ni siya'y nakapaliso pag-ayo sa mga nahuna sa mga tao, nga daghan sa tao, dili mo tuog unsa. Dili mo tuog creation. Dili mo tuog Dios. Kay walay maglalalang. We just evolve. Rabi nang yang gisulat nga, gikanta sa unggoy. Sugot mo makigsuunan nga, gikanta sa unggoy? Di, ayaw mong sugot ngoy. Oh, ganahan mo, anak. Sa una ko noon, natay ikog. Dayon, sa evolve, nagkataas-taas ang panahon, wala natay ikog. Kagwapo na po dato. Ako di kumuto, anak. Kaya, di magkumuto, ngagikitag unggoy. Kay gwapo man takayo ngoy. Di ba? So, mga kaigsuunan, kung imong patugha na siya, diha nagsugod ng ang tao dili mo tuog Dios. Tungod niya na, the essence of life becomes self-gratification. Ang ingon nila. Nga ang sintro sa ilang kinabuhi, kinsa naman lang, ang kaugalingon. O nang dako kayog nahimo si Charles Darwin sa pagliso sa utok sa mga tao, nga ingon sila, walay Dios mga kaigsuunan. Ingon pa gyud si Karl Marx, religion is the of faith of the people. Kana bang daw muralag unsa, walay pulos mga kaigsuunan. Murag kabuang lang ang pagtuo sa Ginoo. Nagingon diri, these two movements developing simultaneously, evolution and what? Communism produced extremely low value of human by life by diminishing the concept of what? Of a personal God who is the creator of the universe. Walay makita din yung makigsunan. Palihog ipakita aron mabasa nila ang akong giyaw-yaw. I hope makita. Salamat. Okay. So, kining duha. Unsa tong duha? Evolution of communism. Mauni nag-diminish, nakapawala sa pangunauna nga naay Dios nga maglalalang sa tibuok kalibutan makaigsuunan. Ang mensahe mao, ang mensahe, a message for the hour. Mensahe niining orasa mga kaigsuunan. I don't know kung makita ninyo diha. I hope ang screen palihog ipakita ang screen aron nga naay mabasa sila. Okay. A message for the hour mga kaigsuunan. Sa ang mensahe 1844 gihapon. Maayo gani ang Ginoo, no? Kay dunay mga tao sa nagkalain-lain nga pundok, nag-usa sila, nagtuon sila o gitawag o prophecy on Daniel and Revelation o ilang nadiskubrihan makigsuunan. Ang unsa man, ang mensahe alang sa katapusan nga kapanahonan, labi na gyud sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsuunan. Imagine, gitunan gyud nila pag-ayo ang Daniel and Revelation ug didto nila na diskubrihan nga ang Ginoo di ay maugyod ang maglalalang. Kinsay maglalalang? Ang Ginoo, siya'y magbubuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanang butang apil ikaw. Basaha gani ang Salmo 24 versikulo 1.
Ingon dito, memorize na lang ako. Iya ni Hiuba ang yuta ug ang pagkapuno ni ana ang kalibutan ug sila nga nagpuyo ni ini. Kinsa man ang sila nga nagpuyo ni ini? Kinsa man na? Kita. Iya ni Hiuba ang yuta, kalibutan, tanan nga naa ni ini. Kinsay nagbuhat? Ang Ginoo. Gani nag-ingon ang Revelation 14, 6 ug 7. Kahadluki ang Dios, ihatag ang himaya, kay niabot ng taknas paghukom. Simbaha siya nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, o sa tuburan, sa tubig. Mao gyud ang teksto nga atong giunsa. Ginabalik-balik, kanunay makigsuonan. Unya, didto sa isla sa Patmos. Ayon tag makita na diha makigsuonan. In the island of Patmos, didto si John. Kinsa ngalan? Si John the Revelator. Juan Revelador. Gidakop siya. Usas siya sa pinakatiguang nga disciple sa Ginoo. Gipriso siya dito sa isla sa Patmos sa Aegean Sea, west coast of Turkey. Adapit, dito sa Turkey, naa dito nang gitawag og seven churches. Gani, si Dr. Alma Jane, atong lecturer sa health, dito siya, kung nag-istorya kami, ingon siya, Pastor, kana tanan yun nga, mabasa nato sa Revelation, amo nang gisuroy-suroy dito sa seven churches. I hope, I pray, nga tagaan ko sa higayon sa Ginoo nga, makaadto ni anang lugar na makaigsunan. Dili na madugay. Okay. So dito, gipriso siya. Asang, usa to nga isla? Isla sa Patmos. Wala paghihapon ni gawas ang isla. Makita unta niyo diha. No? Onya ang Revelation 1 verse 9. Nagingon siya diha makigsunan, I. Nakita na? Palakpak mo diha. Ibalik sa nato ang isla. Kita ninyo? Nindot? Dili. Gisuroy-suroy nila ni Dr. Alma Jane atong last year. Naibog kay ko sa ilang picture. Pero I hope next year madayon nga makaadto ko anang lugara. Kaya nagiplino plano nga maadto anang lugara. Sige lang. So, oh, nara. Balik sa tagkadyot ni sa katong akong ipakita nga 1844, di ba? Si William Miller. Kinsa ngalan? Si William Miller. Dito sa New Hampshire, sa New York. Nakaadto gyud ko. Nakaadto ko sa balay ni William Miller, apili ang kwarto. Dito gyud, sorry ko dito. Silang Hiram Edson, ang ilang iyang balay nadtuan pod ako. Og makaingon ko makaingsoon na lang ako gibutang ang picture diha kaya akong dagway di kay gwapo. So ako gisulti ninyo nga nalipay ko ba kay kanto bitawng nagampo si William Miller dito sa Ascension Rock. So nagpa-picture pod ko dito nagana-ana pod ko nga nagampo si William Miller kauban siya makauban nga mobalik ang Ginoo. Makaingsoonan pasalamatan nato ni silang William Miller og silang Hiram Edson, Joseph Bates. Daghan pa sila makaigsuonan nga nag-research pag-ayo. Kita yun ako ang mga original nga libro ni William Miller sa iyang balay. Kay nakasulod ko sa iyang balay mga kaigsuonan. So ingnon muna ako nga importante kini. Unya si John, kinsa itong ngalan? John the Revelator. Gipriso dito sa asa? Isla sa Patmos. Kanang Patmos, kanang isla, prisuhan na siya karon, penal colony. Tanang dautan nga mga tao, prisuhon diha, mo nang gitawag na siya usahay og Isla Calavera. Kay dagko kayong python nga mga bitin na diha, katong mga makasasala kayo nga mga tao
nga ilang sentensyahan, ibutang diha, patyon sabitin, mao na likusan dito, mao nang daghang kalabira. Karon wala naman tingali na makigsunan. Pero ni atong panahon na, gibutang si kinsa, si Jan, wala siya namatay dito, kay giproteksyonan siya sa Ginoo. Palakpak. Dito gihatag sa Ginoo ang pananaon mahitungod sa Revelation. Gisulat niya uban sa pagdiktar sa Manolunda. Gikan gyud sa langit. Direct. The whole book of Revelation. Gisulat ni kinsa? Ni John the Revelator. Nahimong panalangin. Alang nato. Kaya nga naman. Ingon siya rin. I, John, both your brother and companion in tribulation, in the kingdom and the patience of Christ, Jesus Christ, was on the island of what? Patmos, for the word of God and the testimony of Jesus. Salamat gyud sa Ginoo. Ug tungod ni ana, tanan nga linglas siyawa, tanan nga plano siyawa, nga gunubon ka, aron nga daghan ta dito sa impierno, gisulat na niya ni John, mahibawaan nato tanan ang strategy sa yawa. Gani, ugma sa gabi ang topic nato, Satan's final deception. Wala giusang mo absent. Dayon ang inyong madawat tanan nga mensahe sa Facebook aron nga thousands pagyod ang makabalo sa mensahe. I-share ninyo sa tanan ninyong mga amigo makaigsuunan kamong naay tanan nga mga cellphones. Palakpak mo tanan mga kaigsuunan. Kay abi ninyo si Pastor Asoy magwali dili nako taguan ang kamatuoran. Kay gusto nako nga kitang tanan makabaton sa kaluwasan makaigsuunan. Pakpak na pag-usap. Nalipay mo wala? Hinahinayon lang nato ni Gwale, dili nato ni paspason kay kung ato ning lamu-lamuon, di imo kasabot, musamot mong kalibog sa Revelation. So hinahinayon. So, padayon ta. Mauni ang hulagway soon. Sa pagpakita, nakita niyo si John? Kita niyo? Gihatag sa Ginoong pananaw niya. Unya, dito nagsulat siya. Unya, kining mensahe, usak kini ka mensahe sa paglaom. Usak ka special nga mensahe alang sa pag-andam sa makatauhan sa Ginoo sa dili pa mabalik siya. Unya, usak kini ka mensahe a serious warning. Usa nang warning sa Bisaya. Pag unsa man, pagpasidaan, I like that. Unya ingon siya, it is an end time message of what? Encouragement. Pagpadasig. Madasig ka kay ang libro sa pinadayag kon Revelation gitoyo gyud na nga mensahe nga paglaom sa katapusan nga kapanahonan mga kaigsuunan. Palakpak tang tanan. So, ang mensahe mauni, kadluki ang Diyos. Ihatag ang unsa, himaya. Kay niabot na ang takna sa paghukom. Simbaha siya nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, o unsa pa, tuburan sa tubig. Mga kaigsuunan, the final issue, the central issue in the last generation, especially in the book of Revelation, is worship. Unsa ang pinakasintro nga mensahe sa pinadayag? Mao ang worship. Kita tanan, atong i-pronounce. Sige. Worship. Sige, usbo na to. Worship. Kusga. Worship. Yes, worship. Asa ang atong worship? Simbahon siya. Mangutan ako. Takos ba siya simbahon o daigon? Tubag. Takos.
kay siya man ang atong magbubuhat, maglalalang. So kining Book of Revelation igsoon, mao gini gabalik-balik nato kahadloke ang Dios, simbaha siya, because the final issue in the last days is about worship. Simbahon na nimo ang Ginoo nga imong Dios, nga imong maglalalang, or simbahon ba nimo ang kaaway na maoy against sa maglalalang na mao ang dragon. Di ba? Okay. Si Winston Churchill. Kinsa man na si Winston Churchill? Maunay pangulo sa unsa? Sa England. It is not enough, ingon siya, to have lived. We must be determined to have lived for what? Something. Ingon si Winston Churchill. Dili igo lang nga magkinabuhi ka. Kinahanglan, determinado ka nga ang imong kinabuhi, nagkinabuhi ka tungod sa unsa man. Dunay rason ang imong pagkinabuhi. Di man pwede nga magkinabuhi lang ka nga way pulos. Walay tumong. Wala ka kasabot o unsay tuyo nga nung nabuhi ka. So dapat masabta nimo nga nung nagkinabuhi ka. Ingon siya diri si Theodore, the mystery of human existence, kita tanan, sunod, sige, lies not just in what? Staying alive, but what? In finding something to what? Something to live for. Doon ayo sa katao dito sa ika-17 kandana sa New York City Hotel. Ingon siya, nipsaka sa stumoy, kay muambak siya. Ingon ang mga taga-media, na dito, daghang kentao, ingon ang polis, dong, do not jump, because if you jump, you will surely die. Kung sayang tubag, if you can promise me that life is worth living for, I will not jump. I stayed here for 4 hours and I am not convinced that life is worth living for. Upat ka oras. Pila ka oras? Upat ka oras nga gi-convince siya sa taga-media. Pero wagit siya makonvince. Niambak siya. Pila ka andana? 17 ka andana. Pag-abot niya sa ubos, unsa man. Bungkag siya, pwede niyang pataya makigsunan. Daghan sa mga tao karon nga naghikog, nag-commit og suicide tungod kay ang ilang kinabuhi unsa man. Walay pulos. Ngano man na? Kay wala sila kasabot nga ang Ginoo di ay dunay plano sa ilang kinabuhi. Makigsunan, kabalo ko, naglingkod mo diha karon, nagsige mong pangatawa. Pero ako nasayod, lain-lain kitag problema sa atong kinabuhi. Tinood? Ang solusyon ragyod ana, ingon ang usa ka writer, a man without Christ is a hopeless end, but a man with Christ is an endless hope. Tinood? Palakpak, hoy! Ang tao nga walay Kristo, walay paglaom. Pero ang tao nga naay Kristo, do na po'y paglaom nga walay katapusan. Amen? Okay. Balik ta sa teksto. Unsa ang teksto? Kita tanan, basa. Has come. Worship Him who made the heavens and the earth and the sea and the springs of what? Water. Unya nagpadayon siya. For the hour of his judgment, i-click, palihog. For the hour of his judgment has come. That's number two. Number three. And worship him who made the what? The heavens and the earth and the sea and the springs of water. Kung naa may teksto sa Biblia,
nga dili nato limtan sa ini nga series karon nga semana mao ang Revelation 14:6-7. Pero ugma hangtod sa Sabado padayono natog basa taman sa verse 12. Okay? Kaya makita nato na imo nang ilahos what is 666? What is mark of the beast? At tangin ninyo na, palakpak mo daan. Worship him. Simbahas siya. Wala kay katungod magsupak-supak sa Ginoo. Di ka mo tuo ni Pastor Asoy, okay lang. Pero palihog, tuohi ang Ginoo. Simbahas siya. Kay siya ang imong maglalalang. Wa kaniya pabayraan ang hangin. Nga imong giunsa. Imong giginhawa. Kung pabayron ka sa Ginoo og hangin, kabayad ka ta? Bisag tagpiso lang ang minuto. Pila edad ni Moron? 70. Kinsay 70 diri, isang kamot. Udaghan na di ay. Ikaw tay, 70 na ka? Utangan ka og 3 million kapin sa Ginoo. Bebe, ambi, bibayad be. Ikakabayad. Namo nang musimba ka sa Ginoo. Kagwapo ni mo, niya di ka musimba sa Ginoo. Tanawan ang imong ilong, di ba na idoh kabukbangag? Pareha sa ako. Maunay, nakapaginhawa ni mo, kahit kung wala na, di patay ka. Salamat ka ng imong ilong. Pareha tag ilong. So karon makaigsunan, padayon ta. Kinsa siya? Creator. Unsa nas Bisaya? Magbubuhat. Unsa pag yun? Maglalalang. Mayon ka nga, pataka lamang ka pastor. Ang nagbuhat ako, ako mang tatay mama. Ako mang papag mama. Mutuo ba mo nga naay mga ginikanan? Ginikanan, naay mga managtiayon nga walay anak? Tuo mo anak? Kay wala pag yun gitagaan sa Ginoo. So pasalamat ka nga nabuhi ka. No? Question. Why? Abang, basa. Why? Creation matters. Nga naman, pastor, nga doon na may importante maning creation o paglalang ato natunan karon. Genesis 1:1. O sige, ingon diha. Basa tanan, sige. In the beginning, God created the heavens and the earth. Grabe, soon ang original language, ana, bara. Nagpasabot na makigsuunan nga dili di ay nang paglalang mahimo lang o kanang ordinary nga power. Naagi gahom ang Ginoo. Diba? Tanawa ha? I-prove na ako nga naay maglalalang. The sun has what? A diameter of approximately, pila? 86,000 miles and could hold 1 million planets the size of the earth. Unya, mahimo nagtao? Tubaga ba ko ninyo, mahimo nagtao? Dili, oy. Unang ayaw ka, bisa pag-unsa kakabright nga tao, ayaw ingon nga way Ginoo. Di man gini mo mapugos ang mga tao nga atheist, dili mo to og Dios. Unsa pag yun? The sun, kita tanan, the sun is what? Is one of 100 billion stars in what? In our galaxy. Tanawa ragod makigsunan? Og di pagganmahanan ang Ginoo, nganong dili man ang magbangga ng mga planet diha? Simba kog magbangga na niya, muingon ang Ginoo at tuwaron akong kadyot ng kalibutan, be? Kung sabay, dagway na to ka. Di ba? Nahuna-huna ninyo na? Istingan lang si Ginoo, bisag mga duha ka minuto, kalitod niya tuwad. Napating pataya na to. So ayaw yung yaga-yaga, diha. Marag magkakatawang, tinuod ba yan, ha? Napag yun. Ingon siya. Tabang, sige, tabag basa. The pistol star has what? 10 million times the power generated by the sun. Kuyawa, no?
Pwerte gini siya ka-power gini kahit 10 million times good. Og, sabi na mo, kanabitaw ang mga tao nga ma-heat stroke tungod sa kainit, bitaw? Gina ko na ma-imagine. Kung walay Ginoo bitaw mag-control ana nga largahan sa Ginoong kainit, bisan pag unsa tingali ka aircon, wala gyud ta. Ginapagid siya, naingon siya diha, ang balas sa dagat, ang stars, sama kadaghan sa balas sa dagat. Grabe, no? Grabe gyud kahibulungan ang gibuhat sa Ginoo. Gani, naingon sa Isaiah. Ingon si Isaiah diri, lift up your eyes on high. Hangad mo. Sige, hangad mo. Ay, ang atop may nyo makita. Dito mo sa gawas. Di ba makita nyo ang stars? And see who has what? Created these things. Who brings out their host by number and he calls them all by what? By name. Ginganlan kana tanan si Ginoo. Og nagpadayon siya nga by his greatness of his might and the strength of what? Of his power. Not one of them is what? Missing. Mao na ginganlan sa Ginoo ang tanang stars. Tanan kabalo siya. Walay usa ana nga wala niya na memorize. Kana pakahang imong ngalan, bahalag bati nang imong ngalan. Ako, naulian naman lang ko aning akong ngalan, nag-learn na lang ko gugma. Kaya, unsaman ko sa kong mama, iya kong i-comfort nga ging, sige lang ging, kaya ka na imong ngalan, guwapo, matabag guwapo, kabatian ng segundino. Bisa kung saon, naot, manggida. Sa ging, ka ng imong ngalan, manggod, kaya naama na sa almanak. Almanake. Maunang, naot yung kayo. No? Unya kay akong mga igsoon, Wilfredo, Leonardo, Felix, bintaan na lang si doktor kay arang-arang yang alan, guwapo po na siya. Unya, Danito, pati yung mauta po. Carmelito, astang mauta. Ang nahinaikan yung ako, Segundino. Grabe yun. Pero ang akong giganahan, kay not one of us is missing in the sight of the Lord. Palakpak mo diha oy. Bisag inana tagnaong atong dagway, wala kita malimtis sa Ginoo mga kaigsuonan. Laom kay akong Bisaya no? Okay, tanawa. Ang makatawan sa Israel gigukod sa mga ituhanon pag-abot nila dito sa Red Sea. Ako naadtuan ko ng lugar ba? Kabalo ba mo ang katong Red Sea nga gitabok sa mga Israelites nga nag-lead? Si kinsa ganitong nag-lead nila? Si Moses. Matod pa sa research. Nadi ako, makita na ako. 130 feet ang iyang gilawmon. Karon mangutan ako ninyo, matabag latas ni mo ng 130 feet? Tubag ba mo? Matabang? Bilay? Pero giyon sa Ginoo, aron maluwas sila. Giablihan sa Ginoo ang dagat, mitabok sila, walay usa nila nga wala naluwas ang makaaway nga nagsulod nila nga mga ituhanon hurot yung kalumos. Gamhanan ng Ginoo dili. Ana, na-prove na nako ha? His eternal power. Kita tanan sige. His eternal power still parts the troubled waters of our lives and still opens the way when there is no way. Pagkanindot, no? Kung naa kay problema karon sa kinabuhi, ingna ang Ginoo, Ginoo, salamat yun. Bisag unsa pa kagubot sa akong kinabuhi, basta naa ko nimo, doon na gyud kasulbaran. Palakpak ng tanan mga kaigsoonan. Kabalo ko gas, ang uban nato karon gas struggle. Naminaw ka karon na kay problema, ako kang ingnon. Ingon diha, He still opens the way when there is no way. Kita ni mo daw wala na'y paglaom. Ako nakaagay kong inana nga kinabuhi makigsuunan. Nga halos, mo-surrender na ko sa ministry. Mo-resign na ko. Mo-undang na ko. Tungod sa akong challenge nga di ako makaya yun.
Pero salamat sa Ginoo nga naluwas ko niya. Nagkita ta karong gabi, palakpak mga kaigsoonan. Ang makatawan sa diyang nakatabok na sila. Kunin mo ng behion karon sa bus. 14 to 15 hours. Gikan sa Egypt, paingon sa Jerusalem. Ang bus nga mong gisakyan, 14 ka oras kapin. Gikan sa Jerusalem, paingon sa Egypt, mga kaigsoonan. Kaduhan ako na na-travel. Huwag ako kang ingnon, mamatay yun ka diha. Kung sa panahon sa adlaw, walay landong. Kaya perte man yun, di ba? Alma Jane, sige magkagbalik po diha. Walay kahoy, perteng inita ang disyerto. Di ka kakitag kahoy, mga kaigsoonan. Ay, panagsa-usahay. Dayon, ang Ginoo, giunsa niya pagluwas ang mga Israelhanon. Gitagaan niya og clouds sa matag adlaw. Sakto ba? Clouds. Pagkagabi, kay piti man ang tugnawa, unsa may gihatag sa Ginoo? Pillars of fire. Aron mainitan sila. Libre ang ilang heater. Wala to sila naningil o bayad matag bulan. Pila katuig nilang biyahe. Di ba? Simple kayo, no? Unya, wala man sila ikaon. Unsa may gipakaon sa Ginoo? Mana. Kamong nagbasag Biblia, makasabot simple, magkanya kuwali. Dayon, ang ilang sudan, quail. Unsa man ang quail? Buntog. Oh, dito ko sa Indonesia, ingon ko sa mga Indonesians, sa pastor, you like quail? Yes. Kaon kong buntog. Tulukabok akong mahurot. Pag abot dito speakers, pastor, you like quail? Yes. Kaon na pong buntog. Ah, basta halos ka na kaon, buntog akong ikaon. Salamat sa mga Indonesians. Pwede yung lamia. Una, kamong gusto mo atong Indonesia karong August, naatay ESI Convention. August, makaigsuunan. Mga ontag quail dito. Una, pagkanindot sa lugar, makaigsuunan. Palakpak mo diha. Maka-experience kag kaon sa pagkaon, nagikaon sa Strylites. Dito na pita. Kuyog tadok, nindot kayo. Una, naay mana. Nagutman ba sila? Wala. Pero ang uban, reklamo gihapon, Ginoo. Puol man kain ay sigig kaon na ni oy. Kay ganahan man may kwan gyud, ang grabing reklamo gyud nila. Mga kaigsuonan, padayon ta. Makatawhan sa Israel sa presensya sa Ginoo. Giproteksyonan sila. Naa sila ay simbahan, di ba? Giprovide sa Ginoo ang tanan panginahanglan. Dito na ang sanctuary, di ba? Maayo kay Ginoo. The creator has not forgotten his what? His creation. Wala niya malimti makigsuunan ang iyang linalang. Doon ayon sa kabata nga nagbiyahe sa Kaiser Plano, nakatapad siya ang professor. Ingon ang professor nga dong, kung makapakita kanako og nilalang binuhat sa Ginoo, tagaantikag ko sa kabok apple, naabay na himo ang Ginoo. Ingon ang bata sa pagtubag, sir, kung makapakita kanako nga naay dili mahimo sa Ginoo, tagaantikag ko sa kabaril ng apple. Abi man niya tong bata, ugula na gunahuna, kay professor man, katapad niya sir Plano. Giyon sa to niya, kung makapakita ka na ko doon nga, nay nahimo ang Ginoo, nay nalalang ang Ginoo. Kagaantikag ko sa kaapol nga, sinaw kayo. Ibalihon mitaw sa bata, sa sir, kung naapoy, ma-prueba ni mo nga walay na, ang tanang butang, wala nahimo sa Ginoo. Kagaantikag ko sa kabaril ng apol. Naulawan ang professor oy. Masa katingog, kay bata, nagbasa man po. Iya mang ginsulto ang bata. Gibali, bitaw siya sa bata, naulawan siya. Okay, mga kaigsuunan, ang Ginoo gugma. Tinoo dili. Ang iyang gugma, giluwas ta niya, wala yun tay rason nga dili ta mo simba sa Ginoo kay iya kitang gipakamatian. Pakpak mo di haigsuun. Nabatay rason? Aloy! Ako bitaw, manamin ko Ginoo, no? Pagkaluoy ginako di ay. Salamat, nga imo kong giluwas. Salamat, Diyod. Ay, magtanaw ko nako, pagkawa magyud ko'y pulos. Naglibo gani ko nganong naako dire. Naglibo gani ko nganong na pastor ko, nga wa mo ko'y ambisyon nga magpastor. Pero ang ingon na Ginoo, sige do.
Ordinary ka, gamiton ti ka sa pagwali sa tibuok kalibutan. Palakpak makaigsunan. Kung daghan ta din he, pila ta karon dire inyong banabana? Mga 2,000 ta hapit o 1,000 kapinta. Pero niyatong may aging bulan, nagwali ko sa Indonesia ang akong audience, more than 5,000. Ngayon ko Ginoo, salamat na sa akong ka-ordinary, imo kong gigamit. Dalaygon ang Ginoo, mga kaigsuunan. Palakpak tang tanan. God's, kita tanan, sige, God's infinite power can defeat the what? The forces of hell that try to destroy us. Ang iyang gahom, ingon gani siya, if any man is in Christ, he is what? He is a new creation. All things are passed away. Behold, unsa man? All things have become new. Tanang butang, ang imong kadautan, wala na. Kung na ang Ginoo sa imong kinabuhi, okay na gid kayo. Wa na gid kay pangitaon. Wala ka nang hahanapin pa. Unsa man na? Beer? Wala ka nang hahanapin ka. So, dunay pag-ampo. Palihog picture ninyo niyo, huwag na mo yung cellphone. Dunay pag-ampo, nga importante kay nato. Mao ni dapat atong pag-ampo, ha? Kita tanan, sige. Dear Lord, you are the what? The creator of this world and what? And everything in it. You are the God of awesome power. O sa pa? By faith, I believe that you can make of my life a new creation. Unsay sumpay? I surrender to you what? Anything not in harmony with your will and ask you to recreate your image in me. Ginoo, ano yung pag-ampo? Salamat yun nga ikaw ang maglalalang. Salamat sa imong gahom. Og pinagi sa pagtuo, nagatuo ako kanimo nga ikaw ang maglalalang sa tanang kinabuhi. Akong itugyan ang akong tanan diha kanimo nga wala na sibo sa imuhang kabubuton. Og salamat nga imo kong i-recreate, himuon pag-usab, baguhon ang imong imahe sa akong kinabuhi. Gitranslate ra na ako. Ha? Ako ra nang gitranslate. Aron sayon kaayo. Palakpak mo di oi, kapoy biya tayong translate. Ha? Ya sige na mong katawa diha. So, nagtawag siya nimo. Oy, Segundino. Ha? Oh, Dimitrio. Tanan ngalan diha. Nga nindot kay nga ngalan. Alagad mo nako. Ha? Alagad mo nako. Nindot mo na. Ha? Gwapo kay ngalan si Pastor Charles. Das ta nindota. Pero ikaw pala'y nakangalan ako. Aloy kay ka. So creation speaks of what? Of a God of intricate design and careful planning. The planets orbit the sun in orderly fashion. Every seed. Uy, wala naman. Paspasan na ako, pero sige lang, sunda lang. Every seed produces after its kind. Diba? Diba? Kanang gitanom ni mo nga lansones, o sa may bunga anak? Nangka? Magtanom kag durian, o sa may mugawas? Santol? Dili? Ang Ginoo, maayog yun kayo. Diba? Pagkanindot yun sa Ginoo. Unyaon sa pagyod. Mauni ang gilalang sa Ginoo. Amazing yun kayong Ginoo makaigsuunan. Tanawa na God ang ka-amazing sa Ginoo, tagaan mo na kong sample. Kanang kuan, kanang sa bukid bitaw nga, amadto ka sa suba, kay mag-quarry ka. Sabot mo mag-quarry? Kuhaunin mo ng balas o grabas. Kada adlaw, mana, ala ka ng mga kontraktor. Sigig hakot. Sa akong mind, nagunauna ko ba? Kung Ginoo, grabe yung kag-power. Nga naman nga, pirti, sigig hakot, sigig siminto, sigig himog buildings. Di ba kakahimog building, walay grabas o balas? Tinoo, dili? Himog ka na. Hakot ang mga dump truck, daghan kayo. Pila na nakatuig. Anong wala man na mahurot dito sa suba? Ahaman na gikan. Gikan sa taas. Dito sa tumoy sa taas. Ahaman na dapit. Pila naman nakatuig, huwag mahurot ng balas o grabas. Naguna-una mo, anak?
Tubag ba mo? Tubag. Di ba? Ingon ana ang Ginoo makigsuunan. Pagkadaghan yun kaayong mga kahibulungang butang na gibuhat sa Ginoo. Di ba? Sabi yun. Kana lang mga isda sa dagat. Mga langgam sa kalangitan. Pagkanindot makigsuunan. Creation, kita tanan. Creation speaks of a God intricate what? Design. O sa pagyod? Careful planning. Who is the what? The originator of life. Gikanta sa abog sa yuta. Gihoy pa niya sa buhos yang ilong. Nahimong kalag nga may kinabuhi. Pagkanindot yun. Unya ningon siya. For this is, sige. For this is God. O sa bang? Our God forever and ever. And He will be our guide. Even unto death. Sampay-sampay. Ingon siya diha, I will, si David, ingon siya, I will praise you. Sa pagyod, I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works. And that, unsa man, my soul knows very well. Pagkanindot igsuon, nalipay ba mong gibuhat ta sa Dios? Kay gibuhat man ta, hala, simba ta niya, alagad ta niya. Palakpak tang tanan mga kaigsoonan. Engon pagyod siya dere o, my frame was not hidden from you. When I was made in secret, I skillfully wrote and in the lowest parts of the earth. Wanang giingon karong gabi eh, importante kaini nga slide. Mauni giingon, paminaw gyud, ingon siya diha, kita tanan basaw na itong kusog, sige. God has a purpose for your life. Tingali, wala ni mo nasabti ang tuyo sa imong kinabuhi, pero karong gabi, ing na nga Ginoo, salamat di ay kayo, na di kay tuyo sa akong kinabuhi, na di ay pulos ning akong kinabuhi, so ayaw kawalang paglaom, kung na kay problema, ing na lang ang Ginoo nga Ginoo, salamat, og niya mo simba ko nimo. Amen? Ingon pagit sa diha, creation, kita tanan, sige, creation is the basis of our worship. Yang uban, mingon na di imi simba Ginoo kay ngano man. Unsa na siya? Stilan, yun. Mag-imagine ko, wala yun kay right mo anak ka kay ang Ginoo mo'y naghatag di mo kusog. Ingon ang revelation. Balik ta sa revelation. Unsa sige, ingon niya. You are worthy, O Lord, to what? To receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will, they exist and created. Nawa ha? Tanan yung butang, yun sa man makigsunan, gibuhat sa Dios. O nang dapat ka magpasalamat, oy, salamat ba, ing na Ginoo, salamat. O niya, og ing nun kas Ginoo nga, simba doy, di ka mo simba, pastilan. May paning tawhana o. Oh. Amani? Click. Kani nga tao. Tanawa, di ba? Gaon sa man na siya. Gaampo. Ga-worship sa Ginoo. Ginoo, salamat kayo. Inigmata ni mo, unsa man. Ampo ka. Ampo ka. Ngayon diha, he fashioned their hearts individually. Nawa o, lami kayong bata. Before, kita tanan, sige. Before I formed you in the womb, unsa man. I knew you. And before you were born, I sanctify you. I ordain you as what? As a prophet to the nations. Ninduta, no? So, hapit na tanahuman. The call of worship, the Creator, is a call to what? To understand and appreciate the value of human life. Creation speaks, sige, kita tanan, sige, creation speaks of a God longing for what? Personal fellowship and what? Intimate relationship. Gusto siya suod nga relasyon. So ayaw tiaw-tiawi ang imong pagsimba niya, ang imong pag-alagad niya, kay siya'y naglalalang nimo. Siya'y imong mag-unsa, magbubuhat. Tanawa, gibuhat niya ang tao. Unya, iya pag yung gipakamatian,
tanan mananap gibuhat apil ang kalibutan ug ang tanan niini. Ug ingon siya diha sa Genesis. Thus the heavens and the earth ang yuta ug ang tanan niini nahimo. Ug ingon siya diha and kita tanan sige and on the seventh day unsa man God ended the work which he had done. Natapos niya. And verse 3, 2 and 3, he rested on the seventh day from all his what? His works which he had done. Then God blessed the seventh day and sanctified it. Because in it, he what? He rested from all his work which he had, which God created and made. So tulo ka butang. Iyang gipahulayan unsa pa gyud? Iyang gipanalanginan og iyang giunsa? Iyang gibalaan. Tulo ka butang ang iyang gibuhat sa ikapito kaadlaw. Makaigsuonan. Kun imong ibalik og basa igsuon, nahuman sa Dios ang tanan niyang gilalang. Kinsay naglalang? Di naman mumutubag lagi. Kinsay naglalang? Ang Dios. Og sa ikapito kaadlaw, mayon sa man siya. Nahuman niya, mipahulay siya, o niya iyang gibalaan, og iyang giyonsa, gipanalanginan. Mingon tingali ka nga, pastor. Ako di ay magbuot. Magbuot di ay kapastor, og huibis ko, musimba sa Ginoo. Ayaw kong pangutan, naing nang Ginoo. Kaya ang Ginoo may naghihimo nimo. Kung ako'y Ginoo, inong tikadoy, sige lang, di ka mo simba na ako, kuhaon ako ng hangin sa imong ilong. Kasi may tabo ni mo. May alam mong kain mo, lagi mo mutubag, patay. Patay yun, bisag 5 minutos lang. So ayaw, tiyaw-tiyaw sa Ginoo, mga tawa mo, pero tinuod ba yun akong gisulti. Simple ragyod kain ng akong pag-explain. Aron imong masabtan, unya, tulo ka butang, gibuhat sa Dios, mipahulay siya, gibalaan o giyang gipanalanginan ang ikapito kaadlaw. Palakpak mo diha makigsuna. So nag-ingon siya diha, the Sabbath reminds us, kita tanan, sige no? The Sabbath reminds us of one who has what? Provided all the good things for life for us. Igsoon, simple kayo, hilom sa ta. Bisag unsa ka kadato karon, bisag unsa nang imong kurso nga nakuptan, ayaw pagpagarbo sa imong kinabuhi. Dili nimo na mabatnan kun walay Ginoo naghatag ni anang tanan. Pasalamati ang Ginoo. Ingna ang Ginoo karon, Ginoo, salamat sa kinabuhi ug salamat sa panalangin. Pakpak na lang ta makigsuna. So the Sabbath is the what? Ay, di ta magkwan. Magdungan ta. Sige. The Sabbath is what? The eternal symbol of our rest in Him. So, nag-ingon diri sa pagpadayon sa maong libro. Gamay na lang yun ang slides. The exceeding great and precious promises given us in the Holy Scriptures had been lost sight of to the great extent just as the enemy. Kinsa man ang enemy? Kinsa ang kaaway? Kaya ang yawa manggod, iyang gisupak. Ingon niya, that's the enemy of the all righteousness designed that they should be. He has cast his own dark shadow between us and God. Kung ako nang binisayon, gihimo yung ngit-ngit sa ginuman ng si Charles Darwin, katong-katong ipag-isgutan, gigamit sa yawa, aron nga ang tao, dili na mo ilang nga naay Dios. Nasabtan? So pagyod, ingon siya, that we may not see the true character of God. The Lord has proclaimed Himself to be what? Merciful. Unsa pagyod? Gracious. Unsa pagyod? Long-suffering and abundant in goodness and truth. And several have written to me, inquiring if the message of justification by faith is the third angel's message. And he answered, it is the third angel's message.
niat nato tanan. Siya may maglalalang ang pangutana. Andam bata. Moingon nga Ginoo, salamat sa imong paghimo nako. Ako kang ilhon nga Dios sa akong kinabuhi ug ako kang simbahon. Isang kamot mi? Isang kamot? Oy, ang uban di gyud mo isa. Sige lang. Ako kang in, salamat kayo. Makita mo sa camera. Among naa sa online. Kinasingkasing nga ako mong ingnon. Ini nga mensahe i-share ninyo ni mga lima nga to sa pulo niyo kahigala. Aron thousands. Salamat matagabi eh. Thousands ang naminaw nato sa Hope Channel. Palakpak mga kaigsoonan. So karon, ingon sa diha, nagpabilin padiay ang pahulay alang sa katauhan sa Dios. Kansang makasulod sa iyang pagpahulay, muundang mansab sa iyang pagpamuhat makigsunan. Sa panahon sa adlaw ipapahulay nga iya si Ginoo, undang kagbuhat kay imo mang ilhon ang Ginoo. Mingon tingali ka pastor, ngano man lagi pastor nga millions man, thousands and millions kept Sunday nga ang Sabat mao man ka ikapito. Ugma sa gabi ibalik. Ugma sa gabi i-challenge tika. Because ugma sa gabi ang topic nato, why millions keep Sunday and the last Satan's deception. Giunsa pagtuyok sa yawa, giunsa paglibog sa tao ang yawa. Ngano nga daghan ang wala nagsimba sa adlaw nga Sabado mga kaigsoonan. Ayaw lagdawata o di kaganahan mo dawat. Basta ako kang ingnon, ang Ginoo gyud mao'y naglalang sa kalibutan. Apil ang ikapito kasi may pahulay, iyang gibalaan o iyang giunsa, gisimba makigsunan. The Sabbath is a symbol of what? Rest, not works. And one day, God will create a new heaven and a new earth. O kitang tanan makigsunan, dito na magsimba sa langit nung puloyanan. Matod pa sa Isaiah, sa isintay size makigsunan. Palakpak ng tanan. Ha? The last slide, Sabbath is the what? The eternal link, mga kaigsoonan. Sa di pa kumulingkod, atong mga mag-alawit, palihog. Kunay usa ka bata nga nagtambong sa seminar sama ni ini. Kani ba? Kaning seminar na to, parehan eh, di ba? Unya ang papag mama ni ingon nga dong. Batanon pa ang bata. Tingali mga 9 years old. Hello, naminaw mo? 9 years old ang bata. Ang ina nga edad. Sige tambong ang bata. Niya ka nang 9 years old. Makapangisip na ba ang bata? Makasabot na ba? Kasabot na siya makigsuunan. Kung ako kang ingnon, ingon siya dong, balik-balik diha. Mubalik pagani ka diha. Di ba, latuson tika, bukbukon tika kayo. Kay makasimba ka ng ilang simba-simba diha. Makasabot ka. Kay nagbasa na sila Biblia. Ang mga ginikanan, di man mubasag Biblia. So nibalik yun ang bata. Ingon ang papa, sige dong, balik pag yun. Ugma, balik. Ingon ang bata, sige pa, mubalik yun ko pa, kaya di man ka makaluwas na ako, di po ko kaluwas ni mo. Nibalik yun ang bata. Ang ibuhat samahan, gisamaran ang tudlo sa bata. Kung imong samaran ang tudlo, mudugo dili. Dugo yun. Gigapos ni ang bata, gibutang sa pinsa. Kasabot mo pinsa? Kana bang mga hipusan ng kanding? Gagapos in taon ang bata dito, looy kay Gatikongkong. Alas 12 sa gabi eh. Sigig hilak ang bata, pero gaawit siya, ingon siya. Kung uban ko ang Ginoo, wala na'y lain pang handumon ko. Ang kalibutan, kakawangan lamang. Kay si Kristo, kauban ko. Sige, gawit ang bata. Kung uban ka na ko ang Ginoo, nga na igugma ka na ko. Sige, gawit ang bata. Asa napit? Dito sa pinsa. Sige, tulo ang dugo. Sakit kaayo.
alas 4 kadlawon nahilom ang bata. Ingon ang papa, wa na. Mayra kang bata ka, hihilom ka. Pagkabuntag makigsuunan, tikig na ang bata. Patay na siya, kinahubsan siya sa unsa? Sa dugo. Napriso ang maginikanan kay ilang dipatay ang ilang kagalingong anak. Didto na sila sa sulod sa prisuhan, nakasabot kay gitun-an man sila sa laiko, sa liman, sa Bible, nakasabot sila nga ikapitong adlaw kun Sabat mao di ang adlaw nga gipahulayan sa Ginoo. Ulahi na ang tanan makaigsuonan kay patay ng ilang anak. Pero salamat sa Ginoo nga nakasabot sila og midawat sab sila sa Ginoo kay ingon ang amahan, bisag namatay ang among anak, makita ra gihapon among among anak dito sa langit. Palakpak mo makaigsuonan. Karong gabi mag-ampo ko ninyo. Tindog mo, tindog. Unya awit nagsugo diha. Abante diri katong gustong magpaampo, bi paspas lang gamay, paspas kay wala tay oras. Duol mo diri. Katong mga tawo nga moingon Ginoo, mo simba mo nimo, moalagad mo nimo, ilhon ka namo nga Dios sa among kinabuhi. Ila duol diri, daghan kay lugar. Abante palihog. Salamat. Sige, duol pa, sige pa. Salamat sa Ginoo. Please come forward. Katong magadawat sa Ginoo makigsuonan. Ayaw gyud kahadlok. Murang mahadlok man mo moalagad sa Ginoo. Please come. Di man ta masulod gihapon. Salamat kayo. Amen. Mag-ampo ta. Kunya ako kang ingon, kamo nga nagatindog karon, isang kamot, kinsa man ang maingon, salamat Ginoo nga imo kong gibuhat. Thank you Lord. Mag-ampo ta Ginoo. Panalangin ni kining tanan makatauhan, salamat sa pagluwas nimo kanamo og salamat nga ikaw ang tinuod namong gisimba tungod kay ang pinakasentro sa pinadayag. Mao ang pagsimba nimo kay ikaw among maglalalang. Panalangin ni kining tanan makatauhan, apil ang nasa online amo kining gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Balik kamo. Thank you. Let the lower lights be burning silently across the wave, across the wave of sound or fame, struggling seabed. Be alone.
sound for faith. Take struggling seamen, you may rescue, you may save, you. Salamat Ginoo sa mensahe sa awit. Salamat yun na kinahanglan among ipasidlak ang kahayag. Ug salamat nga imo kaming giluwas na sabta namo nga ikaw dayon ang among maglalalang. Ikaw may pahulay sa ikapito ka adlaw. Ug imong gipanalanginan ug imong gibalaan. Ug salamat Ginoo nga amo kang naila nga ikaw ang masintro sa among kinabuhi. Tingali Ginoo dili kini madawat sa uban. Apan amahan salamat nga nasabta na mo pinaagi sa Biblia nga ikaw di ayang among buhi nga Dios nga angayan simbahon ug pasalamatan tungod kay ikaw man ang tag-iya sa among kinabuhi. Bulag-bulaga kani karon nga puno sa panalangin. Amo kini gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among meluwas. Amen. Pakpak tatanan mga kaigsoonan. Boy.